Ah, kaon ka sunod. Balog si Tekman. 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 Balog si Tekman.
Malog si Tekman. Hindi pa matransfer na sana. Hindi pa matransfer na sa may bagyo. Nagkaupan si Tekman. Malog si Tekman. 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 Nagkaupan si Tekman.
babysitter ba? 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 Babysitter ba?
man. Nakaangkat sila. Malog si man. Nagkaumpalan kita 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 man. Nakaangkat sila. Malog si man.
Padat titikman. Ang sunod. Balog si Tekman. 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 Padat titikman. Ang sunod.
babysitter man. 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 Babysitter man.
Nakaon ka Pilipinas. Malupit si Tekman. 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 Malupit si Tekman.
man. Ah, nakaon ka sunod. Kalog si man. Ano may man? Nakaon ka sunod.
padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man? Kaang padat titikman? Ah, kaang gabi sunod. Balog si Tekman? Man?
titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man? Balog titig man? Ah, nakaanggot sunod. Balog si titig man?
Kaon ka sunod. Balog si Tefma. Balog si Tefma. Balog si Tefma. Ano? Balog si Tefma. Kaya sabi ka na. Balog si Tefma. Balog si Tefma. Balog si Tefma. Balog si Tefma.
Nag-aumbalan kita man. Nag-aumbalan sunod. Kalog si man. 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 Nag-aumbalan kita man. Nag-aumbalan sunod. Kalog si man.
babysitter ba? Nagkaumpalan kita man? Nakaangkat sila. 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 Babysitter ba?
Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man. Nagkaumpalan kita man. Ah, nakaungapin sunod. Palog si man.
Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila. Malog si Tifman? Man? Nag-aupad at titigman? Ah, nakaangkat sila.
Malupit man. Man?
Nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, man, man. Nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, man, man. Nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, man, man. Nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, man, nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, man, nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, nagkaupalan kita man. Ha, nagkaunggap pinipisulan. Kalog si man. Lumay ba? Man, man,
Babysitter man? Man? Nagkaumpalan kita man? Ha? Nakaanggap sunod. Babysitter man? Man? Nagkaumpalan kita man? Ha? Nakaanggap sunod. Babysitter man? Man? Nagkaumpalan kita man? Ha? Nakaanggap sunod. Babysitter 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 man? Nagkaumpalan kita man?
Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan. Kaon balat si Stefan. Ah, kaon ka sunod. Balog si Stefan.
Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Man, nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman. Nagkaumpalan kita man. Ah, saka ang gabi sila balog si Teman.
Nagkaupalan kita man. Nakaanggap sunod. Alok si Stefan. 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 Nagkaupalan kita man. Nakaanggap sunod. Alok si Stefan.
Kaong palat titikman. Kaong gabi-sunod. Malog si Tekman. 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 Kaong palat titikman.
Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Man? Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may Kaon padat kita man. Kaon ka sunod. Balog si Stefan. Ano may
Nagkaupalan kita naman. Nakaanggap sunod. Balog si Tevan. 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 Nagkaupalan kita naman. Nakaanggap sunod. Balog si Tevan.
Nakaangkat sunod. Balok si Stefan. Balok si Stefan. Balok si Stefan. Ano siya ni? Patiin na kung siya ni Pap. Balok si Stefan. Balok si Stefan. Iiman mo. Balok si Stefan. Kana ang sani ko. Balok si Stefan.
man. Ang gabi sila. Kalog si Teman.
Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman. Nakaanggap sila alok si Stefan. Lamay ba? Mahal? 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 Nagkaumpalan kita naman.
nakaanggap sila kalog si Stefan. Kalog si Stefan. Nakaanggap sila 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 kalog si Stefan.
Nagkaumpalan kita naman. Nakaangkat sila. Ano si Stefan? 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 Nagkaumpalan kita naman. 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 Nagkaumpalan kita naman.
Hello, si Stefan.
man. Ang sunod. Mag-positive man. Nagkaupan kita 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 man. Ang sunod. Mag-positive man.
palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman? Kaang palat titikman? Kaang gabi sila balok si Tekman?
palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman. Ha, kaong nagsunod. Balok si Stefan. Kaong palat titigman.
Pagkaumpalan kita man. Kaangkat sunod. Malupis kita man. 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 Gagor kayo. Pagkaumpalan kita man. Kaangkat sunod. Malupis kita man.
titikman. Kaang nagsisunod. Kalog si Tekman. Lumay. Ako na nga na. Dito sa
Nakaang gabi sila. Kalog si Tevan. Lumay. Man! Man! Kalog si Tevan. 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 Kalog si Tevan.
man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Man. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Badan kita man. Kaon ka sunod. Kalog si Stefan. Lumay.
man. Ang gabi sila. Kalog si Evan. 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 Kalog si Evan.
pagkaumpan dito naman. Pagkaumpan sunod. Malubisita pa. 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 Pagkaumpan dito naman. Pagkaumpan sunod. Malubisita pa.
Nagkaumpay na titigman. Nagkaunggap sunod. Balog si Stefan. Nagkaumpay na titigman. Nagkaunggap sunod. Balog si Stefan. Nagkaumpay na titigman. Nagkaunggap sunod. Balog si Stefan. Wala. Nagkaumpay na titigman. Nagkaunggap sunod. Balog si Stefan. Nagkaumpay na titigman. Nagkaunggap sunod. Balog si Stefan. Nagkaumpay na titigman. Nagkaunggap sunod. Balog si Stefan. Nagkaumpay na titigman.
pala kita man. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Kalog si Terman. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Nakaang pala kita man. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Nakaang pala kita man. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Nakaang pala kita man. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Nakaang pala kita man. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Nakaang pala kita man. Nakaang gabi sila. Kalog si Terman. Edmond, tawag ka. Nakita mo namin. Tawag ka na, nakita mo namin.
naman. Kaon ka Philipsilon. Balog si Tevan. Gamay ba? Man? Balog si Tevan. Gamay ba? Balog si Tevan. Gamay ba? Balog si Tevan. Gamay ba? Kaon ka Philipsilon. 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 Balog si Tevan. Gamay ba?
Balok si Tevan. Mahal. Balok si Tevan. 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 Balok si Tevan.
naman. Saka ang gabi sila kalog si Tevan. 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 Ang gabi sila kalog si Tevan.
Step
Kalau si Tevan, namin. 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 Bye.
nagkaumpalan kita naman. Nagkaumpalan balok si Stefan. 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 Nagkaumpalan kita naman. Nagkaumpalan balok si Stefan.
Balok si Stefan. Nagkaumpalan kita naman. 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 Balok si Stefan. Nagkaumpalan kita naman.
man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man? Nagkaupalan kita man? Nakaon ka sunod. Balog si Dave man?
Nagkaupalan kita naman. Nakaanggap sila. Kalog si Tepan. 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 Nagkaupalan kita naman. Nakaanggap sila. Kalog si Tepan.
Ang cellphone ko din. Ay, lupa mo.
Ha? Ang Philippines na kalok si Stefan.
Saka ang gabi sunod. Balog si Tevan. Dumi. Man? Man? Balog si Tevan. Dumi. Man? Man? Balog si Tevan. Dumi. Man? Kaya natin na. Balog si Tevan. Dumi. Man?
Stefan. Nakaangkat sunod. Balog si Stefan. Lumay bagis. Man! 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 Balog si Stefan. Lumay bagis. Man!
naman. Ang gabi sunod. Palok si Stefan. Palok si Stefan. Palok si Stefan. Yung friendship na Palok si Stefan. Palok si Stefan. Palok si Stefan. Palok si Stefan. Palok si Stefan.
Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan. Ito ang plano kong libre yung Nag-aupan at titigman. Hi! Kaong gabi sila. Malog si Stefan.
Saka yung dugo ng tamang dugo. Kaya pag tumama dito. Hindi siya tukwak. Kaumpalan kita man. Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. Ikaw yang ga. Hindi po yung Hindi dahil kay tatay tutulog ako. Review ang Kaumpalan kita man. Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. pusa. Kaumpalan kita man. Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. Kaumpalan kita man. Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. start yung bigaya ng ano? Gas. Ang balang. Akala ko yung motor. Ano naman sa list? Kasi pati sarayan. Sarayan na. Kaumpalan kita man. Hindi naman sarayan na. Sabi ko lang sila marayan dito. Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. Kaumpalan kita man. Check yung Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. sugat kami. Kaumpalan kita man. Magpabakbak lang. Eh, ang bakbak nito pa parang kamot ka. Kamot ka. Kaangkat sunod. Kalog si Tevan. Maliit ko na bukas. Kasi basta ko sa ano ka. Nakakalimutan. Kaumpalan kita man.
Kalog si Stefan. Ano may bakis? Man! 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 Kalog si Stefan. Ano may bakis? Man! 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 Kalog si Stefan. Ano may bakis? Man! Man! Kalog si Stefan. Ano may bakis? Man! Man! Kalog si Stefan. Ano may bakis? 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 Man! Man!
Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok si Stefan. Ano may bagis? Man! Man! Yan. Tanga-tanga ang interview. Balok
naman. Ah, nakaang nag-iis na kalubis ito ba? Ano may lubis? Mahal! Mahal! Mahal, saan ka naka-interview? Ano may lubis? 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 Mahal, saan ka naka-interview?
Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview. Nagkaumpay na titigman. Malok si Stefan. Gamay. Mahal? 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 Pangatapaan ng interview.
Balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, man, balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, man, balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, man, balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, balik kita man. Ah, nakaon ka pinagsulat. Malubis kita man. Man, balik kita
naman. Ah, baka ang mabilis na malupit si Stefan. Mahal? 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 Ha? Ano yan? Mahal? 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 Mahal?
Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Man. Man. Saka ang balat si Tevan. Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Man. Saka ang balat si Tevan. Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Saka ang balat si Tevan. Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Saka ang balat si Tevan. Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Ano ka, Mario? Hindi ka matulog sa mon? Ay, Lisa na si ate. Saka ang balat si Tevan. Ay, Lisa na. Bala. Maano ka makingke? Ano ka, girl? Girl ka? Ako. Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Saka ang balat si Tevan. Saka ang sunod. Kalog si Tevan. Saka ang balat si Tevan.
pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman? Pwede titigman? Ah, saka ang sunod. Balog si Titigman?
Ang pamahaw mo? Busog ikaw? Ha? Ikaw, nagahya ka din no? Madalas ang agad ka. Nakadubli balon. Tapos nangayo ako, nakapapamuluwat sa hapon. Anong wala? Hindi may halok-halok kapag ulit nakadali ka na naman sa amay mo. Wala. Nagatos kinuha. Ang gabi na kalog si Tevan.
Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Man, Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay. Nakaang balat Stefan. Nakaang sunod. Kalog si Stefan. Lumay.
balik titigman. Nakaangat yung sunod. Balog si Titigman.
Nakaangkat sila. Balok si Stefan. Lumay. Ano ko i-charger ang ano ko? Hindi mo marunong magamit ang charger. Ang ano yun? Nakaangkat Stefan. Pahanap ko yung mga No. charger. Dala-dala niya ako. Nakaangkat sila. Balok si Stefan. Ito, gamitan. Lumay. Charger. Nakaangkat Stefan. Nakaangkat sila. Balok si Stefan. Lumay. Nakaangkat Stefan. Nakaangkat sila. Balok si Stefan. Lumay. Nakaangkat Stefan. Nakaangkat sila. Balok si Stefan. Lumay. Nakaangkat Stefan. Hindi ka mo gamit atubang kami Nakaangkat sila. Balok si Stefan. Nakaangkat Stefan. Tama mag-build ano-ano sina mo. Nakaangkat sila. Balok si Stefan. May uniform ka, boss? Ha? Ha? Hay, ang uniform mo, ang tambak mo nga. Nakaangkat Stefan. Yung pagdabhan ang puti mo. Nauumog ina, ho? Balok si Ha? Stefan. Naahaw. Naahaw.
Di man, ang rubi ako. Sige na. Kauban. Titigman. Ano na ila sa ka? Sa kanila. Alok si Evan. Magbalikan lang. Umog na tapos nag-ano dito. Ay, umog man na gani tapos nag-ano ka pa rin sana. Panhan. Kauban. Titigman. Ay, ang amoy sina. Ano dito? Amoy putay na yan. Alok si Evan. Kauban. Titigman. Pakialam mo niya. Alok si Evan. Hindi ka naghalinhaw ka sa tiyan kuman ka. So, what? Kalansay ka man mo. Kalansay ka man. Kauban. Titigman. Bulati na lang ang unod. Uy, dako na. Bulati. Amoy, ano ka man, ito kasi. Alok si Evan. Kauban. Titigman. Alok si Evan.
Hindi mo lang panubo mo. Amo lang nilakhan ko.
Cha. Cha. Pado di bala. Clear. Nasa finish sila. Ay, kakawala.
Nakaang kami sila. Kalog si Stefan. Gamay. Man? Kalog si Stefan. No. Man? Sige, pinalisan. Kaya pinigyan na. Saan si Benta dito? Nakuha pa.
Nagkaumpay ng titikman. Nagkaumpay television. Malog si Tekman. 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 Nagkaumpay ng titikman. Nagkaumpay television. Malog si Tekman.
man. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman. Nagkaumpalan si Devman. Nakaang mabilis na malubis si Devman.
Ah, ang sunod. Halog si Stefan. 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 Halog si Stefan.
Malupit si Devon.
Kutsara?
1 to 10. Ano Nasave ko na to. Wait lang pa. Third month. Daddy, Daddy. Agwa. Grabe yung kagat ng mga. Dahil agi ko kaya ko yan natin. Hindi pa eh. Stop! Hindi ka masakitan. Gusto mo na ako.
man. Ah, ang nabilis na. Alok si Tevan. Shh.